June 12. Di na ko gusto makakita o 24/7. June 12. Di na ko kita mga tao, mga tug. Mga tugali. Kung ano kung mga tao. Sila ako patulong dito. Sa ilang piling. So ultimatum na nimo June. Yes, yes. Mao kini ang ultimatum nga gihatag ni Cebu City Mayor Michael Rama ni adtong Martes ngadto sa mga barangay diin mando niini nga inig-abot sa Hunyo 12 ning tuiga gikinahanglan nga wala nay mga street dwellers nga mga tulog o magpuyo sa kadalanan sa syudad sa Sugbo. Dinhi sa South Road Properties kun SRP ipangbalhin ang mga street dwellers sa dakbayan ug magsilbi kini nilang temporaryo nga Pinoy-anan ubos sa Oplan pabalhin together sa DSWS inabagan sa kapulisan ug subay sa maong mando ni Mayor Rama aron makabot ang iyang tinguha nga Singapore-like ang Cebu City. Kining mga dormitories nga gitawag og Samaritan's Rest ug Morning Star sa SRP mao'y magsilbing temporary shelter sa mga street dwellers. Ug gani gisugdan na sa kapulisan ang paggatod sa pipila kanila dinhi inig gabii. Is it temporary shelter? Ato lang iklaro. Temporary shelter. Yes sir, nadunay temporary shelter sir. Located ni siya sa SRP. Muni gitawag nila og Morning Star Dormitory. So kaning mga gipabalhin, gipamukaw na mga street dwellers nga matulog sa dalan kay pukawon pabalhin pasakyon pa ni og bus then ihatod ngadto sa SRP sa shelter Digi nag-provide yun og assistance ang atong local government ug ang atong kapulisan to ensure peace and order ug security sa ato ang mga dwellers kay na may uban nga pukawon masuko. Siyempre, pukawon nimo alas 2 sa 3 sa kadlaw lamin na ang tulog. So pasabton sila para dili sila masuko nganong naa ang kapulisan, nganong naa ang atong members sa anti-mendicancy nga pagpabalhin nila para ato sila makatarong og tulog, safety pa sila, dalon sila sa shelter. Apan kining mga taud-taud nang nagpuyo sa kalsada nga sila Rosemary ug Ninita, wala masayod ding maong programaha ug sa mando ni Rama. Hinuon uyon ra sila nga pabalhinon sa SRP kaysa pabalikon sa ilang mga gigikanan nga mga probinsya. Okay, mas doon lang yung pangita. Nangan mi santo ninyo mga warta. Kusama mo warta. Mamarking. Marking, naku yung kita po na eh. Ikaw sad. Ikaw ka sa sapar. Ikaw sad. Kurari naman ito, Paulion yung mas negros. Buki mo na. Dili sir, wala may pangita to sa mua sir. Uy, mo bitaw ni uli na bitaw ko sa una ni balik lang gyapon ko diri kay Ngan manos. Unsa may pangitan mo dito eh? nangan ko nanawat ko og labada niya. Ako mga anak na biya nag-eskwela diri. Samtang dugang sa kapulisan nga ang Oplan pabalhin together, dili lang kutob sa pagpahiluna sa mga street dwellers. Apan kabahin sab niini ang paghatag og nagkadaiyang livelihood programs ngadto kanila. Ato ang Oplan pabalhin then Oplan balik probinsya. Aduna po'y programa ang ato ang local government unit nga livelihood program nga kanang educate, tudloan sila labi na ang ato ang Badyaw community nga ana gyud sa ilang tugaran sa ilang community i-held ang kaning livelihood program and then ilahan ning ibay batch i-launch na nila within this month until nga may nahinayan ang livelihood program, educate ang katawhan nga ma-aware sila the dangers and then the possibilities nga dili maayo nga ana sa dalan para ang makuha jud nato ang gusto may tabo sa atong maayong mayor nga malimpyo ang atong kadalanan sa syudad sa Sugbo before June 12. Kauban si Greggy Magdadaro, kini si Jericho Rum, Bipsucom intern alang sa My TV Cebu.